Hi guys, good morning. Majong buntag natong tanan. Good morning guys, najong bantang tanan. Mahaw ta. Mahaw guys. Sa zoom may pamahaw ron kay nami lakpon guys. Na ko ipalihig nga kanang kuan. Hang ipalihig kagamang ang kanang kurente hamang i-transfer adto kay akatumong kurente nga datos bay di pa dito agatong awag may na mga kurente amo nang ibalhin ditos bay. Kaya rong kuan na ma guba na ni namo kay kinahanglan na gubun kay magtukod na ag tag-ija og kanang bayda ni ning chat naman na nga gamitan na nila ag karsada o karsada ning chat man na nga gamitan na nila ag juta kay magtukod na sila bay so kinahanglan nga maguba na ni namo bay kay ato na may balhin na sa mga salamat ka Lord. Kabalhin na mis amo. Malagi among dalian og balhin agamang kurente. Kay di man basta-basta lagi ma kuan janay kurente bitaw, live wire baga nang dana. Pero gari rasud. Ma kuan ra magaba ra kay kuan man ag didto laman ag wire lagi may amang gika kuanan. Madyo na mabalhin na dito ag main. Panakabitan na nonto na instalara na dito speakers. Masiga lang to dito ning gana kay amo manggi saksak na ris bye may extension so magkuha na mi guys mo palhi ko karong adlaw mo ma-transfer na to speakers mao ta sardinas na tago no guys alas 8 pa man mag-abre ag kuan kanang municipal kay ato man memo kuan sa pa-transfer ang mas municipal naman alas 8 pa man madalik sa may hatod datos mangga modern imi dala may ilan nanay tuy tud sa may karizet guys sa magkausas pa pag-abril kaos magpalit pa pag-abril tubig nila nanay palit sa tubig kanang inunun deliver sa amin sa mga mangga 5 ka kilo Lima niya ang kilo? Lima. Labiate ko ini. Lima na, lima. Labiate ko ini. Labiate ko ini. Labiate ko ini. Oh, love you. Sag love you. Lahi. Si love you. Tanaw, pangikama. Minggu na. Oh. Pangikama la. Gabriel. Hi. Kaya gapon Gabi ra mo te? 30 kilo? Hindi namin balik siya ni. Sa manay. Dini ko kini. Guwang na kajugi ka ng San Miguel. Giga San Miguel. Bisa dengan video ndai ra magkuan. Pahilama la. Pahilama pang ano ba pangana murang na may nga. Lapili ya. Tere! Ganang ka. Gubot sila sa mangga. Kamera la. Indian Mingo. Dito sa Valencia basta magda ko manggahal. Kaya na, paminaw, anira ka dani. Ikaw mo ibilin ha. Di na nga. Motos na lang sa Valencia. Sukot ko ate ko ini. Ha? Sukot ko. Okay, very good. Yan, masugod ka, ibilin ka dani. Sukot ate ko ini. Masugod tayo ka masitsa. Kamo na kagdengag. Pati ko ini. Unsa ka naman nato, bunta sa kuan. Pati ko ini. Very good. Practice, Jud. Kano sa man ka mag-practice, unsa? Nalingaw na sila sa mangga. Sa tapos ka nagablong. TV di ate. Kaduri na gapadlong. Di ate. Lami, chatmate? Sako. Lami? Bunda ka na. Wala na bunda ka na lagi. Tahan sila sa artist mangga na. Lami yung mangga. Kadalan sa nahihas. Na ning tandog tung ko kahoy. Na to di ato tingdang. Sa manghas na. Lapitin na. Di sa man pa do. Nalagi na nanay na. Diyan ini kita mo. Basig na isang bay sa washing. As. Ako na ba na mo? Naihas da. Azo mo kumpiyansa da likod kinaihas. Dalo ba sa washing? Nas washing kuno. Barakunal, bro. Taas mo kuno ka azo. Nasami. Uy, masusuti guwang na. Lala na tatak. Lala. Dili ka?
Guwang naman ka. Tama. Parang nagkaag saging Tindok. Mga nagtindok Kim. Mukaan ka Kim? Na naman tayo nga nagitanam. Yung papa. Kaga uy. Ito na may guys. Kaya mo ato sa mismo munisipyo. Na may kwaan nga. Tao na may palihog ka rin. Manas papagapin ka o magkagaws pa? Tawa mo na kita. Ako sa papagapin ng tubig. Kaya may tubig sa nanay mineral. Nagkita na ba? Guys, na ulay na may gikas munisipyo. Papa. Watan pa na mga agatong na yung mukuan. Ako na masorbe dahil sa bahay. Nagwat na laman may guys sa mga radari. Kay mukuan ko no. Mo tanaw sa kurinti. Ma-transfer na kumang kurinti ba. Hindi ka naman ito sa engineering. Nasa lagi hatag na mga requirements. Sa paglikat na sa unaw pag patap na mag-kurinti. Kaya na naman nakakuha naman ko ugo na yung mga requirements. Sa transfer naman ng mga maghihapon nga po ante. Subuhat sa may karejit. Nagamang nang ka guys, nadaot man ka ni. Haglubot ba? Nahumok man ka ha? Mukha di. Na brown na, murang nakuan. Uman. Pero wala lagi nahumok ya. May kung nahumok ka, magipasusi Kuya Gael. Kay murang man na kuan na aglubot. Pikpik ka kay daot. Padong nga ni. Ha? Mahinog. Kadung mahinog. Mula ka sa mes papagabri ka reject guys. Kay nami paliton, mo palit mi og cake kay para unsa inig manyanitang tatay. Para unsang kadlawon nagmanyanita kay birthday man tatay Ariston. Mo palit mi og cake kay tawag man sila nga tawag sila karon. Kato man taw lagi sila sa puti. Mo palit mi cake kay na mas papagabri mo drive sa motor. Kay amang manyanitahan, amang manyanita mi unja mga alas 4. Magdami unja sa cake. So makibaw ra mo ugma guys, ugon sa mga kaganapan. Tada, Gab. Tana. Palit sa mis papagabrin. Alas 4. Oh. Karong tamang kuan. Ano na? Ubus au butika. Au butika pagabran, ha? Bako. Ito namin guys. Sama sa ibilis Kim. Iya. Dari kami. Doon na masira. Sira naman buti ni. Oo pa. Doon na dyan masira guys. Abot pa dyan may dari. Napa day? Na. Sabi saan bilabul. Ubi ugmo ka naman laman mo'y abilabul. Kanang isa marang na yung brown. Saan day? Kana na? Choco? Oh. Tana guys, nakapili nami. Tama nagipaswatan. Gipili katong yema cake. Yema cake. Mayroon kang mga kwan guys, ay mga cake nila. Ubi chipon, 300. Chocolate kare 400. Chocolate moist with mocha filling 500. Chocolate kare pod 375. Haba kani 375. Na mga price. Mga precious cake nila. Ana palit na may yema cake. Thank you. Lipay ka dito sa paderon dyan. Ang kadlawon guys. Surprise. Ito na may guys. Kapalit na may papagabrel. Ha? Sa? Patubay sa may karajit guys. Kaya na may gas. Hindi na dyan may maka larga unja. Bitaw. Tata na. May bilin na rabat na magamay bazi. Daddy-dong.
guys. Kapalit na mi. Para undas manyanita sa birthday tatay. Ama sa isa dato rep kay arong kuan di si jao utire aron di utiteron ama isod sa rep ni guys kay arong di utiteron delikado na kay nay daghang utiter dari sa bahay. To na guys anang nasud sa rep pag cake ni tatay. Para to undas manyanita dang kadlawon mga alas 4. So kay bara mo guys puhon ug unsay mahitabo bitaw. Kay bara mo guys ug unsay mga kaganapan unsang kadlawon. Kay para ug marapod nga video. Kay bara mas mga kaganapan guys.